What's up mga mamarang? So ngayon, nagigigil ako. Kumakain kami ng pagkain ng mga mahihinang nilalang. Samyang 2 times with walay times kay wakabulo ng galuto. Wala nang intro-intro. Bam-bam na. So what's up mga mamarang? Ato sa tayong putlon og kajot kay naa kitay i-introduce nga Bleaching Herox Biodegradable. So mga mamamarang, magamit siya sa pagpanglabas sa mga puti. Example, ang imong amigo nagkaon, gakidulasaw, dalo kayo, pasagar magtugsaw sa sinubang balarite na mansa iyang sinina. Kanina gamita, wag tang tarang mansa. Bleaching Herox Biodegradable. Number 1. Nahabab na. Gihab na. Gihab. Ikaw na? O, kao na. Ay, kaula yung mama. Gibot. Gibot nga naman ako naglanet. Tatupik bitapang ari o. Yati alang ko lagi di ay. Ang hilak man. Why urbo kung kaspa? Kung alzheimer kagak kaon ko ay. Burak dia. Bro man ipatag mananap. Ano daw sa boss? Bro man ikalan og mananap. Hilak ko hari o galan tanyo. Halang mata. Parang wala lang Alvin, no? Eh, Dario. Naraman si Dario. Bang depan. Lara. Wa kita bu agatas. Sudah sudah jalan sih. May menangnya. Bro mangusok ngipon. Lampul lah si Vincio. Kapan? Matabang mah. Degana pa kaya? Kaya. Aku ada pinakadagan ninyo. Kabado, tapa. Masih medugang pa mo. Ay ikaw lang kuha. Gatas. Gatas. Nyara. Nyara ang gatas. Ano bang? Si Dairo. Nasaan ka? Apa harapan? Kamay kau. Wala man giwar timatol mo man ha? Makaya. Kapag kamera ko. Hinang nilalang. Hinang nilalang. Hari Alsing, hinang nilalang oh. Mudugang pago. Ko hari oh. Ay dia ingon og yawa ka mo samot pa na. Kita Simon. Dario, warga tagay ra oh. Tulo sukon. Bilangan mo? Loko. Wala pa daw. Ya. Wala lain anay. Udah kapalihog. Ilan mo daw? Apa? Ang pasay mo. Hari akong aring tinidor ako. Akong video. Saudara ko guys. Dito pinsay. Murang tang. Tinulawis sa mga mata. Eh wala rin siya. Pag ito mag si kamera, wala rin. Pero gailak na. Gailak na oh. Gatulo ng luha. Hamon kita boy tapang. Hindi ako na kontinto. Saan yung... Hindi. Satu sa ko na. Diba? Alja meragi COVID wala ka feel.
Kadinalo ra ning tawo. Asan ka boy tapang? Sekarang guys, mara na tagani ng biragod. So ngilak-ilak mo. Ako gailak daan ko kay karang asuan pagluto ani. So, Tagay ko bina. so simple. Gailak naman ay. Wala niyang gilakan. Kasi Si Mangkay. Dun sa niya daan kay. Ay, video ba? Video eh. gabalo Ay, ko. naka ang kamera. Ug wa ka pilaka ng Christina, hilak ka karon. Napula lipstick ra. Asa? Wala na, wala. Oh, wala man. Wala na. Wala. Wala na tol. Gatas. What's up, mga mamarang? Bisa sa pagdali. Kan bisang sa mo dali lagi. Magkatagam tam lagi hapon. Okay. Nahina. Yawa dito ko sa planas, Bloy. Sa plasanat. Don't tell me I planning to that. So bad, it's the that. Ang mo inuman, ha? Everything okay. Ay, sabi na ro. Ikan sebuna. Wait. Ano ba? Kat sarang pamugata si Aljay. Tiga apa nama ko? Ini limug ra nimo. Wala din nakuha ka niya. Gak, kuan sila ka. Wala sa inyong bugatan. Iya ka gisip. Gam sa kuan eh. Gatas man di man. Ikan sa luha, palong sipon, bro. Laway. Iyo. Lamis bo. Kaya ka nang iro. Sa mga matapang ka ka. Inamon kita betapang ikaw na laman. Kamagwanta. Naukal akong kaspa. Wag ko untag kaspa. Tipo no. Natuunsanin na. Oh, mati. Anong tayo pang kuan ha? Tirada, di ba? Betapang. Hinahamon ko si Bita ka. Hinahamon ko siya. Wow, gawa kayo na to. Talikod na tolo. Sakit ka nang gibuhat nimo. May dira akong gipangayo ha. Kata ka na to may di. Okay. Kulang na magkadinag iro aron mahimong irong buang. Paningot ra ko kay. So ang kaon ko sa mga paningot ra ko wala hilak-hilak na. Mo hilak-hilak. So katong ganahan na makig kontra ni Alvin. Samyang challenge. Hanay kurot. Pisto. Oo. Margamay siya yung tibukin na buhi nga ni kao na na. Magbagi na kuha. May pipansin ka ton. Ingon imog mura ra nagmage. Sa naman niro. Hambog pa kay kasi mong intro. Isa man tayo may balon nga halang nitang samyang ng sukat-sukat mo pa pagkakaw na kuha na. Ano kanto na kuha. So what's up mga mamarang? So dili na rin tatama no. So naday ko i-shoutout day ka isa si Kuan. Shoutout ko Explosion Tabines. No, subscribe mo silang channel, Explosion Tabines. So mo rito tanan guys, og sa sunod video na ng shoutout sa kay wala kagwanta sila. So, dahil salamat sa inyong paglantaw. Oh, thank you so much. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Ganay ka magpa-shoutout, comment. Then with #mamarang. So mo rito ta. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. Sila